Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Ug mahal ta ka. Salamat, Joseph. Mahal tasap ka. Busa ayaw na kabalaga sa akong mga lakaw. Hello, Olivia? Nakontak na nako si Edmond, ang usa sa atong suod. Oh, ha? Usa siya sa kauban natos negosyo. Makikita siya ni Muugma. Asa man? Asa may magkita? Sa imong bay, mas luwas dito. Okay. Magpaabot mi ugma sa alas 10 sa buntag, Salome. Okay. Bye. Kinsang nanawag. Ang akong kasabot, si Olivia. May mutabang na nako aron masubay kung asa jud karon ang atong anak, Joseph. Di ka giday mo hunong. Dili, Joseph. May mo bag mailan ko kanang imong kasabot. Unya na, kung makitaan ko na ang atong anak, mahimo ka na makailan ning mga tawhana. Nga naman. Ha? Nganong kinahanglang makit-an pa man si Elizabeth. Una ko nimo'y pailaila ni anang gusto mo tabang nimo. Kinsa magiday ng mga tawana Dorina. Nganong di man nimo sila mahimong ipailaila nako. Dili lang sila gusto nga mailhan og laing mga tao. Gusto sila nga ako lang ang ilang ikakita. Unsa silang mga matanga sa tao Dorina. Basin kung mga daotang tao kanang kasabot mo. Joseph, dili na importante kung tarong o dautan ba mga tao kining kasabot nako. Ang importante nako nga makit-an ko si Elizabeth sa labing daling panahon. Dorina. Ugma sa buntag, nagsabot nami nga magkita. Oh, O please, ayaw ko na Joseph. Ug ayaw pagunahuna nga pasundan ko nimo og tao. Kung dili ka gustong mahiubos ko nimo. ha? Posible nga mo abot sa imong hunahuna nga pasundan ko nimo, dili ba? Panid-an ko nimo. Papanid-an ko nimo sa akong mga liho ug ilhon nimo ang akong mga kasabot. Please lang, ayaw ka na buhata. Sige. Muna na ko nimo sa kwarto. Mura siya og nakatagdan sa dagan sa kong nahuna. Maayo kay nakatuog na si Eman. Nagtuo tingali siya nga dili ko mahibaw sa iyang mga lihok. Dili mahitabong pasagdan ta ka sa imong mga lakaw, Eman. Dili yun na mahimo. O kay gusto man ko nimong binuangan pinaagi kang Dorena. Sige. Siya ang mag-antos. Pabika. Oh. Yan gusto mong tanong. Nakatuog na ba usab ang imong mga kauban? Nakatuog na, ma'am. Sa iyong tuyo ako, ma'am. Mangutana ko pag-usab mo. Usap na, ma'am. Sigurado ka ba yun? Nga si Dorina nga asawa ni Dr. Joseph Bertan ang kauban ni Eman dito sa bahay sa Os. Sigurado ko, ma'am. Kay niya ang picture nga kuha sa akong sugo. Panuway? Si Dorina git ka nang ikawas. Kuha ka na sa akong sinuhulan, ma'am. Unsa man ang imong tao? Mupatay pa nagtao. Ha? Nganunutan na ka ba, anak, Pabika? Gusto kong iyang patyon si Dorina. Usa. Nagkabatik ka ba sa kong gisulti mo? Gusto ko nga patyon ni anang imong kaila si Dorina. Mubayad ko bisag pila. Oh, kadag ka na magkapatay na tawhana, ma'am. Pero sigurado ka nga kamo na imong gusto mo tabo. Namakak si Eman ako. Huwag siya musulti pahin ni anang Dorina. O kay namakak man siya, mamatay ka ng Dorina. Oh, sige.
Ako sultihan si Bart, ma'am. Pila may mong ihatag niya. Dili mahimong mahibaw si Joseph sa akong mga lakaw. Labaw ng dili mahimong makaila siya sa mga taong akong kauban sa unang panahon. Dautan ko, ug kana ang gusto na kong tuliron. Ay, Dog! Dog! Ay, natog na si Ma'am Dorina. Tuwa na sa mong kwarto. Sige na. Isulti na yun si gusto ni mo isulti na ako. Pagdali. Ay, kuan ba? Ay, nakita na ko kung kinsa ang kaabot ni Ma'am Dorina sabay sa ibabaw. Kinsa kini, nululoy. Ay, ayaw lang. Kakurat do ka. Isulti ng gusto ni mo isulti. Ay, kantong... Ay, Emmanuel Castor ang kaabot niya dito, Dok. Usa! Sigurado na yun ka ng imong hukom. Umni ka. Sure ka? Nakasiguro na ko. Sobra pa sa sigurado, Pimbo. Dili mahimong ilisan kon iman og laing babay. Minyo pa. Kapay mo, sa bitaw kung ganong nag-abot sila sa karaang bahay, ma'am. Bimbo, ipabuhat tayon sa imong kailang pagpatay kang Dorina. Panay problema, ma'am Ika. Naunaan na lang. Napatay na si Dorina karong mga orasan. Tawgin ang imong kaila. Ay, Dok. Ayaw lang unag sudyay sa Ma'am Dorina, ha? Ay, kabala ka na Di na ako siya sudyan. Ayaw lang sagtaguol dayon, ha? Kaya ayaw man tamahibaw sa rason kung anong nag-abot sila dito. Usara ang rason, anak. Nailuloy. Ayaw sa man na, Dok. May gitago na ko si Dorina. Bahin kang iman. Ay, unsa? Lakaw na. Biyain ako din Ay, yes, Dok. Ayaw niya man, ha? Ay, unsa man, ugma. Ako gihapong sundan sa Ma'am Dorina. Sundi siya. Gusto kong maaktuhan sila si Dorina at iman sa ilang pagbudhi na ko. Ha? Sa'yo na nga may bangon si Joseph. Nag-ilis na ka. Mulakaw ka na? Alas 10 ang mong sabot ni Olivia nga magkita karon. Dorina, isaad ako. Nga kung may ideya ka na, bahin sa tong anak, sulti ko. May katungod sa kong may bayan ni Elizabeth, kaya akong amahan. Hay kabala ka. Mahibaw ka, Joseph. Gusto lang ko maniguro kung patay o buhi pa ba ang atong anak. Kung sa mayod kahang akong buhaton aron mo balik na ako sa Salome. Eman? Oh. Wala ka na ko? Makikita ka ni Mrs. Grace? Dili. Mangita ko bata para ni Mrs. Grace. Gusto siya og morena nga bata. Mao na iyang nadawat nga request gikan sa kadato nga kliyente. Oh, sige. Pag-amping simula ka. Ayaw ka pala ka, eh? Luwas na ko ining bag-o na kong naong. Kinahanglang mahipos si Dorina. Kinahanglang manikuro ko nga mamatay gyud si Dorina. Milakaw na gid si Dorina. Ay, Dok. Ay, Dok. Ay, wala ko masundi si Ma'am Dorina. Nag-CR pamangkod ko. Lakaw, suwayig apas. Alagi pa sa ko pa. Ay, kung masagpan ko ni Ma'am Dorina, ay di masagkumuan ko na imo siyang gipasundan ako. Paningwaa lang yun, nga di siya makabantay nimo. Sige na, lakaw na. Mayanta ko dili lang ko pasundan ni Joseph. Muli ko diya sa unahan. Nan, wala nagsunod ako masakyanan. Hello? Diyan namin sa imong bahay si Edmond Salome. Sige. Pabuta ko niyo diha. Paingon ako diha.
Oh, maayo kay niya ka na. Hay nang imong giingong kauban. Kumusta ka, Boss Salome? Na-amnesia siya Edmond. Dili na siya makahinumdum pa nimo. Okay. Dili ko mahimo magdugay. Sige. Sulti na kung unsa ikatabang nimo nako. Aron mahibaw ko kung giunsa nako ang bata nga si Elizabeth. Di ko posibilidad nga imo ning gitaguan sa suod mong higala. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!